We are the Pineapple Family! Good morning! It's Monday. Weekend passes by so fast. Raj. And nag-prepare na ako sa iyang breakfast here. Kinanglan gid nga since ang 22 documented ang iyang breakfast kag dinner. Milo, iyang bread and fruits. Ano na iyang breakfast today. So yara lang na 5 food groups sa iyang meal. Good sana. Double check na iya mga dala for TLE. Naluto sila sa bowl. Just ipon niya rin. Ano nga? Bread. Mabuya. Liver. Pepper. Salt. Fresh milk. Ham niya. Yan naman po. Then tomato and onions and carrots. And then, ano ka na? Hari man ang kanan. The eggs. Chopping board. The knife. Ang plate. Pan. Whisk. Ladle. Ang onion leaves. Ang oil. Okay. Tapos dalo niya man ang stove nga butane. Wala akong makintol sa usang iya dalaw. Muta isa pa. Ay, makintol. Ay, mahulog. Mahulog. Isog, nikta na sa ibagbag ng mga ano. Ano ibagbag no? Ibagbag. Ibag na siya na ibag. Nan. Nan. Kaya mo gid pabuli ka gani. Ikaw na da. Pabuli ka dito ha. Kaysa ni mami. Oh. Bye-bye. Bakya. Madamo may dala ko. Alalay lang sa Josh, lumudamo iya dalabi. Oh, luntag. Doy, ang dahon madunot na. Kasi makayat. Bye-bye. Keep your things, Doy, ha? Ang butane, kapte. Ay, prepare ni Daddy ang table, kay dalon niya. Kay wala gali sila sang table kuno sang iya partner sa cooking. So, amo ni. Nakat na lang si Daddy, dugay-dugay. Mayo mano kay kabalo na gid siya mag-communicate sa amon kung kinanglanon. Kaya ang iya phone ginapadala na namon. Okay lang kay ginakip man na dito kung may klase sila. Badong! Si bisita naman siya kay Kukso. Dako-dako na siya. Kutuhon na. Go na si Daddy. Yara ng table. There. Bye, Dad. Ako tapuso ko akong labada. Babosh! Hello, everyone! I-flash ko di bala ang akon nga ginobra nga video. Gin-compile ko ang photos ni Doy-Doy kagang iya nga gamay nga video. Kay sila, nagluto-luto sila. Seryo. Ang tawa nyo lang. Samtang ang kuya, nagabukad sang akong bin-order para sa iya nga birthday giveaways. Hala, cute. Ipasubrahan ko ni Bay. Kani ipasubrahan ko para may araman ko, no? Cute kidya. Hello, we are now heading to somebody mapalate-late na naman sa kuno sugat. Ang sinong bata nga niya. 5:30 na, late na gani ni. Walit magpalate pa siya sugat. Ito nag-buy lang kami sang something or para nga ma-prepare ko ang iyang breakfast and dinner kaya ang ilang activity gani, diba? Baka naman natin si Daddy sa iyang panakot. Dira naman sa iyang ginabaklan for me. Let's go. Ali, 30 minutes na, Daddy, ha? Hay, dali lang double check na lang nato ano iyang mga dala. Complete ang iyang mga gamit niya dapat ibalik. Try tangi na mo ni Daddy yung ginuto galing wala kang kutsara eh. Nara may bilin way damo-damo gyud man ni Abi. Amot. Pero ang duha ka tinapay ubos ya. Tatlo na ka-luft mo. Dalawa na kung salt. Tinawang takarong namit iya obra.
Yung hanggang pa to abi nga 30 minutes pa kuno kay harap ay ang mga friends to gampang pa sila. Wala na sa. So, smile pa ba? Cellphone mo. Phone mo doy. Go na to. Let's go. Grabe ba? Nag-practice ka mo? Ha? Ay, mag-grease na naman ang tukod. Let's go home. Ano na? Another naman. Damo pilas. Pero ano, how's your experience ng nag-cook? Mami, kung hindi ka mo maluto sa gusto, lutuon ko eh. Grabe. Kabalo na sa magluto. Akon, ano, Mami, patilaw ko sa imo. Ariyo? Namit? Nagaling wala ko spoon. Lakos dito lang sa house. Ha? Excited? Nagari kami ni Daddy. Tani, wala kami spoon dala. Ikaw excited. Excited yan. Siya na kuno maluto sa iya food na soon niya. Very good. Pero hindi ko masapak. Dapat hindi ka mo tamad. Naman. Concept lang ka mo. Tadya no, namin no. Ginano ko to ka. Compile ko to yung mga pictures ng ginhatag sa akon. Compile ko, tapos ginimo ko nga daw rin, as gin-post ko sa Facebook. Oo. Pero friends na kita. Oo, friends ang kakita. Pero kung imo, i-approve to sa akon naging tag ko sa imo. Hindi kundi. No? Kita man sa friends ko eh. I-approve mo bala akong ginatag sa imo? Guys, we're eating ang iyang ikaong kainit. So, namit. Namit na, no? Ay, kay healthy food iyang activities sa TLE. Dapat iyang pagkaon is healthy. Kaya muna sudan namon is fish and pechay. Sabaw. Kaon ka pa? Galuto na. Manugluto na. Manugugas pa. Very good na iya. Oh, muna, wow. dapat. Kulaton pa makakig si mami kag mahugas pinggan. Wala na. Master Boy Lugro. Siya na. Luto-luto na siya kuno kay kabalo na gid siya kuno from school. Sis. Magpapalayo ko sa iyang ginapalito ko. Oh, ginapalitat no. Yung second lang na kaya na siya manudo. Hindi pa ka na. Ikon dito in the middle last na. In flip. Sige, practice makes perfect pala. Nan, muna. Ikaw dira kung yung flip. Ito pa din isang video. Grabe man naman in the middle lang na. Oh. Iso ka. Sige. Wait ba ano nang isa kay luto na siya. Good job, boy bro. I-flip na ng isa, ito isa. Ito isa man niya, ginapa na i-flip tapos 30 seconds, kaya na. Hindi ko maghapok, nakita ko siya naghapok na, i-flip mo na siya tayo. Wala pa. Wala pa naghapok, hindi siya pala. Wala lang ham, ay isa ka ham, paan na. Oo, medyo mo siya patulog-tuloan ay. Ay, nako. Tulog-tulog na. And then, tama din. Ay, nako, you really can't be a cook. Flip na. Flip. Dito in the middle. Medyo dito pala tuyo na. Hindi ka dito mo. Pudlay na. Medyo dito in the middle mo. Well, Dewey is cooking. Mommy is washing. Washing the clothes. Holiday. Actually, working holiday masubang pero wala sila klase. Kaya may activity ang teachers. Kasi man i-uwi si Winter. May tasa mo. Nagbayad ba? Man i-uwi naman kung kita. Pati na, iha. Ano na isa? Luto na isa. Paano? Na. Hindi na pa i-flip po. Ano yung pagkanta sa ano? Para na lang tayo i-flip ng isang bago. Kayo man? Na, okay. Then flip this one. Na. Yan. Amigo ni Papa Win si Badong ulat na sang iya party ulat niya ulat niya ni Papa Win matapos tuntog ito sunod-sunod yaw ito na
sila. Good morning, Monday. Monday. Wednesday na gali. Ano ko ang document ng iyang breakfast kay tell i-activity nila. Breakfast and dinner. Ready na si Doy for school. ID mo, where na your ID? Oh, City is life. Oh, city is life. Kuha ko may kiss na kay mami. Kiss na, kuha ko na cellphone karon. I love you. Ano gani? Sa school, ano gani? Dapat sa classroom, ano ka? Ang kasama. Po. Pagigid ka, malisend kay teacher, ha? Grado ka, wala ka na ibang assignments. Mulang to ang science. Hindi ka magyapon, hindi man sa gyapon ka gamit sa phone dito kung may klase. Guys, ginaano man sila, ginabawalan man sila, no? Hindi ko ang ginagamit sa music, especially. Kung may kinanglan ng gadgets na, na, pwede. Para na sila, naman ni Joshua. Para day mo, di towel kag wallet, ha? Ay, kadugay-dugay. Oh, maulog! Magbupa man ang imo. Pag isul pakita ko ni kay daddy. Igan kanya kani. Thank you, John. Bye, Dung. Hi guys! Upod namon si Sing-Sing. Kaya makato kami kay Saysay. Kato kami kay Saysay. Kaya housing sila sa Kapisay. Mag-go na sila sa Antique tomorrow for ano lang kami, pray lang kami tapos for protection ni Saysay kag favor ni Lord sa ilatanan ang mga players, no? Okay. Kailangan daan sila dito kadlaw. Madugayan sila to. Abis National High School, 42 steps na daho. Pero wala na ginagyan. Dito na lang sa likod. Asi na diriya. Bukid maniya. Ako ni Alma Mater, Singkang. It brings back, memories. Nanduman ko na. Di ba? Get. Bringing back some of my memories na. So una, mga trees na di may mga ngalan kag scientific name. Kamot ko may ara pa subok ko. Tatabi ko may ara ta makita nga may scientific name nga trees. Ilan na kay years ako nung wala di kakadto na. Din nila building sila. So many years na gid ya. Dito pa yan. Among parkingan dad. Among parkingan niya layo. Gani. So baw, saka na kami dito kay Manong Saysay. Ari amon nga no. Tayang ba ni daddy mo sa bukid kuno amon nga eskwelahan. Alma Mater na mo ni papa mo kag. Dapat ni bag-uni nga building niya. Matigid sa bili ni mama mo say. Tambal ni Papa Win, mag-focus sa tambal ni Papa Win. Focus lang ang bal ni Papa Win. At this point, all hear the message and challenge of our beloved governor of the province of Capiz. Ladies and gentlemen, Honorable Reginald Castro. Amo manisan nagigan nga sige nang akong sinilias kaya nagkatagan ko sa nila instruction na magsubong ako sila alsa sila ka magsigit 1 copies ay nalimiti confidence sila yung nagkaroon ng power
Ang ligligad. Ladies and gentlemen, please welcome our Yankees delegation! Please, for Yankees! Ready? 3, 2, 1, Yankees! Tomorrow ha, mga ano na kami matamat kami kasi tubig to. Sugat kami. Diri ka lang. Diri na ubod sila. Hindi ka na magbutos. Nami, say ka. Dulong-dulong na kami sugat kay Doy-Doy. Pero ari pa man sila ah. Ito na yung baga. Daddy, bawa nagbakal pagido. Doy, makapapicture ko kay Gob. Masra? Ari, di. Pakita ko lang sa inyo. Anak na sugat ng picture na. Ano ba kasi ito sito ba? Wait, kakagila kasi ito haw. Wala. Wah. Let's go home na kayo. Nagutom na ko. Malang dinner ta. Hari naman si Badong. Ulat yan naman matapos. Papawin mo? Tunto kayo dyan. Restiloso. Oh, love you. Oh, go na. Kompleto mo na ito gabi mo mga thanks. Wala ka da ha. Maura-ura ka naman panawag kay mami kay daddy. Hapadulong sumbagi. Unta ka. Ouch! Oh, sige, Jo. Thank you. Bye. Bakal ko sa diet ko niya. Yan. Okay. Medium. Sarap puro may harap. Carry daddy. Iya, tipit sa iya. Hindi siya dasig mapuno. Ay, gara ka da, Bon. Harap pa sa tasagwa, oh. Yung daddy, hari na, oh. Mga panglabada na lang akong pamakal yan, ay, ah. Okay, yung ID, ah. Wala medium sa diaper ni mama. Waiting ako, di. Kay daddy, kay Doy-Doy. Nagparaw pa kami after sa Pure Gold kaya nag-check pa ako kung may ato dito sa medium nga diaper nga brand bala ni mama ginagamit. Wala man. So, sa Sunday na ako mabakal kay nakakita ko last time dito sa may Mary Mart may ara. There he is, my lovey. Ang likod gali. Wala ko nang pinalikod. Nagilis ka na ba yo? Okay. Ano ba yun? Gwapo-gwapo, gid. Ah, kisa nga kay mami. I miss you. Ano sa likod? Balaan ko to, itom to yung mugina ya. Kisa ni mami. Dalom ko. Bigman ko nila. Tingala ko man nga wala kagid ka dalaga. Nay, bigman. Bigman sa gilidad. Bigman. Guba na yung mga ano. No. Bag? Bag.
Naman. Bayot na siya, may warranty na, di ba? Good morning! Yes, it's Friday na. Prepare tayo sa iyang mga dalalon. Iyang mga books and notebooks siya na nag-prepare every night. Pero subong kayo pamala ko pa ni kahapon ng mga iniho, ariho, na panghugasan ko gabi. Okay, may elective sila sa science. Obra sila slime. Making sure na kompleto ang iyang gamit. Nagdamo ko to sa glue nga wala bala may mga unod pa. Ipangtingog ko lang diri yung napuno siya kag okay naman siguro, no? Hindi ka dako nga powder. Tapos, ano ko gani? Nag-check ko lang ang listahan. So, prepare ka lang ni Anay. Kag, siya po kawon ko na dahil kay 6, ano pa man lang? 6:20. Mag 6:30 po kawon ko siya. Let's eat. Kag pa, kanon ko siya gali cereals kay ang iya nga breakfast. Before I forgot, ito kong ganda ng liquid detergent. Ay! Awas. Ano ay, han? Ano ka damo? Huh? Ano damo man? Ano na Sa pa ni kalabahan mo? Liquid detergent. Glue, powder, spoon nga panghalo, ang bowl nga panghaloan nila, kag ang jar na nila sa ilang finished product. Nice. Na. Okay, kaya naman tayo ma-breakfast. Documenting sa iya breakfast. Mayroong breakfast kag dinner. Kay lunch, hindi man ka-document dito. Kaya ito sa school. So, pukawon ko na siya kay ready na. Good morning! Mugtaw na siya. Ready ng breakfast. Ano, eat na dayon. Ang buti daddy, siya may gambal. Yaw nara na yan. Suksok na yung ID. Ang mga pang-electives. So, open the gate na doy. Thank you, Josh. Yung cellphone mo, dala mo na, ha? Bo. Mindful sa gamit. Bye-bye. Napawin ko sa tubo. Hi! Wala ko na video ng kaya ni daddy. Ba? May video ko di. Ay, may video ka da. Joke lang. Doon ba lang? I-insert ko lang din yung video kay naka-car wash ang after pila tayo ba? Ulan na. Nagsakot sa Malaka na naman pa car wash na talaga niya si Accent yan. And now we're heading to Dubai. Rana sa may birthday sa ila, may pagkaon na sa dalaw. Kadlaw gini sila man. Ano happy gid how? Huh? Mag-smile gid ka mo how? Imo mga things ara, ang slime mo ara na. Ay sus. Ano? Ang imo ko. Nabuti sa balay. Ang mga barkada gawlat sa iya lang to balaw. Say hi to the vlog. Hadiyan si QM na Ben. Ada mas itu sana kayak Good morning, Saturday. Game day. May aragiman ha, confirm na karon. Wala na sila eh. Double game ko na sila pero mabalaan pa na karon kung confirm nga. This morning and this afternoon ang game nila. So, okay lang na. Basta fight lang yan. Masyadad enjoy lang yan. No, doy no? No, na yan. Game day. Dito man yapon sa sa tinginan sa last time pala. Early pa kami sa ila game pero kay may game abi si Kuya Windel. So, kung makahingapot kami melantaw kami kay Kuya. Nandiyan nila naman dayon second game sila. First game day Kuya.
bago lang umpisa ang game ni Kuya. Right in time. Kuya is number 26. So, na. Wala. Nice, Koy! Go, Koy! Ay, namuyaan pa! Ako sa day, Kuya. Sila naman mabulos. Nice one. Rebound ah. Big man. Na. Yan. O si Yan! Uy. Antayin na to! Uy! Wait na lang. Kuha, gawang. Kuha tawo. Nice. Bulig. Ano to? Be? Dali lang, dali ay, dumi. Dali di. Hindi magibi. Oh, bato na to. Sige na. Sulod na. Oh, defense na to. Going home na kami. Cry pa siya kay hurt siya sa ilang basket. Okay lang na, that's it man. Tapos ang iyang tooth pala nga permanent nung nagtunga, pero nag-okay man. Eh pagbutang sang ay so nagtiga man liwat. Okay lang na doy. Importante naka-play kag very careful kagit next time na gid ha. Hindi gid pwede na nga matrauma imo nga tooth pasi kun. Pero sila nga una sakit sila takot. May ilang da amo ginaiya. May aragi na sila nga time yang makita na sila, mga technical na sila. Hey! Nag-ilis naman, nag-change outfit kami kaya grabe ng balasina. Bakit na naman kami dayon sa Nanago. Balik naman kami dayon sa venue kaya may hampang naman sila this afternoon. May ma-recruit kami pang cheering. Nagpanagot na. Mananago ka mo da. QM! Yay! Oh, pwede sila mo. Mga barkada ni Doy na dito sa amon. Bantay lang yung small FSSF.
Dili, no? Hindi nalapit. Dili yan. Isa. Ang isa lang ito, Ben. Wala pa tayo. Oo. Ato na pa, sana to? Oo. Ambil lang. Tulog. Kapoy na saya, yung kaya po, why di na? Ya, wala to daga ni kapulot ka muna. Good job ah. Iya. Yo. Oo. Pasa. Oo, travel now.
Pasa na. Doy dudu. Nain mo na, tuma. Why nagasunod ang kamera? Uy. Tira. Guapo, guapo, guapo. Hi! It's Sunday and it's so... Ano gani? It's Sunday and it's church day and with my handsome baby. Dahil na kami sa church, everyone. Nagutago pa si Gigi. Sa Timol kami kay manintahan kami anay. And mapuli man kami tayo. Diaper ni mother. Sila on. Para sila on na